Unsa ba ang ilhanan sa tinuod nga disciple ni Jesus? Matawag ba ka nga disciple ni Jesus kung nakahuman ka og discipleship program? Mailhan na ba ka nga disciple ni Jesus kung perminti ka nag-aadtog simbahan? Or naa kay ministry nga ginagunitan? Ang Biblia nagsulti, si Jesus Christ nagsulti na, people will know that you are my disciple if you love one another. Kung naghigugmay kamo, makita sa mga tao nga kamo ako mga disipulo. It is love. It's not the ministry, it's not the education, it's not the things that you are doing right now nga makaingon ang mga tao nga disciple ka ni Jesus. Ang ilhanan sa tinuod nga disciple ni Jesus is aduna siya gugma sa iyang isig ka Kristohanon. Useless kaayo nga moadto kag simbahan pero aduna kay mga tao nga gikalainan, aduna kay mga tao nga di ganahan. Asa man ang gugma diha? Usang pag ikaw ang tao nga nakahibalo sa tibuok Biblia, apan kung wala kay gugma, you are not worthy to be called a disciple of the Lord Jesus Christ. Because sinag-ingon si Jesus, people will know that you are my disciple if you love one another.